Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingarian sa Dios sama sa taong nagsabod sa binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masamti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muna ang linghod nga punuan unya. Musunod ang iyang uhay. Ug unya ang mga busok nga mga lugas. Og ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butangay katandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus. Unsa mang sabingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso, sa mustasa nga mo'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao. Ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan, gisuti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan, kun ang iyang mga tinunan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.